Kani siya nga message is para gini siya sa ato ang tanan. Akong apilo ng akong kaugalingon mga kaigsunan. So atong balikan ang verse nga atong basahon first is makita sa Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Go ye therefore and teach all nations. Ato sa ang hawaon ng baptizing ha. Na naman na diya. Go ye therefore and teach all nations. That is commission sa tuwa. Lakaw og tudloy ang tibuok nasod. Sa verse 20, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, the promise, I am with you always, even unto the end of the world. This message is para sa ato ang tanan. Nga mao ni ang commission sa atua nga moadto ta sa tibuok kalibutan, nations no, kay nations no pating daghan na gyud no, ug mao ni siya ang unsa man ang atong itudlo. What message nga atong itudlo sa ila ha mga kaigalan no? Revelation chapter 14 verse 6. Kita na to si pareha siya sa atong gibasa first nga verse. Unsa to atong first nga verse nga gibasa? Matthew 28, imantala all nations and teach tanan nga gitudlo ko kaninyo. Ang pinadayag ang three angels message no, kay ang kaning first angel is maumampod gihapon madala man nato ning message sa Revelation 14 verse 11 paingon sa verse 12 no, mao ni siya ang third angel, the same message. Kapag verse 12 sa gingon dia, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. The faith of Jesus is the gospel of Christ. Mao na nga ang first and second is nausa siya sa third angel's message. Kung magtudlo ta mabalikan gyud gihapon nato siya. Kung moadto ta sa Revelation chapter 18, the same ra gihapon nga message ang atong madala. Walay kalainan. But gipaklaro o gipaklaro kayo mga kaigsunan. Og mao na siya nga message nga mo end ang buluhaton sa tibuok kalibutan. Gani na Matthew chapter 24 14 unsay gingon? Okay, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then the end shall come. So unsa specific magigalaan nga ngatong dadon sa kalibutan. Mao na siya nga message. Unsa nga message? The third angel's message na combine siya sa glory nga na glory nga angel. Angel represent dili angel nga pahayag. Aw payahay. Dili angel nga payahay pero pwede gyapon ma-apply siya kay represent ministers. Messengers nga magdala sa mensahe, no? Mao na siya makaigalan. So specifically, unsa ang gidala ni Paul nga specific nga gospel, nga everlasting gospel. It's the gospel of Christ. Let's go to Romans chapter 1. Verse Roma kapitulo 1 versikulo 16 og 17. Ang nakanindot diri sa Romans chapter 1, 16 ug 17 kay gipakita diri ang message of Christ nga aduna siya'y power. Aduna siya'y power. Sumao ni siya ang atuang dadon. Kay nganong aduna siya'y power? Unsay gingon diri sa 16. For it is the power of God unto salvation. Okay? To everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek, mga kaigsunan. Now, this is an encouragement sa ato ang tanan nga i-learn nato ang gospel of Christ tungod kay mao ni siya ang first nga atong dadon sa kalibutan. Testimonies to the Ministers, page 94, paragraph 1, I think so, or 2. Kindly check. Nagisgot diya makagalaan nga ingon si Sir Ellen White nga mao ni siya ang grace and law combined nga atong dadon sa tibuok kalibutan. Because Christ, ang iyaha, kung masabtan na to by God's grace, ang iyang gospel, o maayong balita may itong kang Christ, mao ni siya ang magpa-strengthen sa law, mga kaigalaan.
magpalig-on sa law. Maghatag ka nato og power to obey the law. Kay verse 17 nagingon, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa pagsugod nato sa pagtuo, muenta sa faith ang atong gituuhan nga ang righteousness ni Christ nga na-combine sa law nga gisgutan sa Testimonies to the Ministers 94 paragraph 1 nga imantala sa tibuok kalibutan. Kay ang grasya sa Dios maoy maghatag kanatong kusog nga makatuman ta sa balaod. Right? So and then because of that, kung masabtan na nato, then God commissioned us. Jason, He commissioned you. Kung masabtan na nato, kay di man ta pwede commission, di man ta pwede mahimong apostles kung wala ta niagig disciples. Right? Pero asamtang gi-apostles ta, gipasenta, panagpadayon ang atong pagka-disciples. Mabitaw nang sometimes bisag apostles na ang mga 12, ang 12 disciples, apostles na sila, pero sometimes balikon pa sila sulti nga disciple. Bisag apostle na sila na nga time. Di ba gibalik ra gihapon ang ilang pagka-disciple. Kay continuous ang ato ang pagka-students makagalan even in heaven. Mag-learn gyud gihapon ta. Pero ang pinakadako nga punto nga nganong gitun-an nato ang plano sa kaluwasan, ang gospel mahitungod kang Christ kay para mauni siya atong dad-on. Dili man gi-commission ang angels kay di kasabot sa atua nga makasasala. Only the sinners can understand the sinners. And only by love nga atong na-inherit kang Christ nga mo'y magpaawiken o magpapukaw ni atong mga tao nga nakatulog, kinahanglan pukawon pud ang ilang gugma makaigsalan. Mapukaw lang na kung masabtan nato ang gugma sa Dios pinaagi sa iyang anak dito sa Kalbaryo sa cross. Now, He was commissioned us. Read 14 verse 12 sa John. Pagkatinood ako magaingon diha kaninyo nga siya nga nagatuo kanako magabuhat, magapamuhat sa ako ang gibuhat usab. Kay ang pinakadakong mga buhat than this shall He do, because I go unto thy Father. Nagpasabot ba nga mas dako ang atong mabuhat kaysa nabuhat ni Christ? No, mga kaigalaan. Because siya ang magapamuhat kanato, dili kita ang nagapamuhat. Okay? Maunang mas dako, kay nga naman, dili, kay si Christ, kung siya naa diri sa earth, naara siya diri sa earth, siya raman to. Unlike sa iyang spirit, kay everywhere. Pwede siya mo-work dito. Lahi-lahi ang mga nasod. Kung ipadala na ang comforter which is His presence. No? Mas much more good ang mabuhat ni Christ nganhi kanato mga kaigalaan. So ikapabuhat good ta. Pero nasayod ta nga kini nga buhat, bunga ni sa trabaho sa gospel nga una natong gitun-an nga maoy gi-commission sa atua maunang nakapamuhat ta og dagkong mga buluhaton. Di gid gyapon nato ang kunon mga kaigalaan. Why? Adto ta sa mao ni siya ang bunga sa iyahang saving grace. Mao ning gisgutan sa Episo kapitulo 2 bersikulo 10. Tanawa gani ang verse 8 ug 9 ana, di ba? Mao man na siya ang gospel. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto gibuhat ta diha kang Kristo para sa pagpamuhat og maayo. Nasayod man ta nga maayong balita nagsulti ka nato nga diha kang Kristo na buhat ta pag-usab. Do you agree? So mao nang giingon diri nga created in Jesus unto good work. Kay kung wala ta na recreate, wala ta na nabuhat og otro, dili ta kabuhat og maayong mga buhat. Giklaro? Yes. Kay ngano man, asa gyud na mabasa? Gisulti diha nga we are new creatures. O ikaduhang Kapitulo 5, versikulo 17. It shares here, therefore, if any man be in Christ, created in Christ, be in Christ, we are in Christ. Right? Sa ingon diri, He is a new creature. Kay nga naman, dito kang Adam, api kita. Nahulog man ta sa sala. Pagkadiha ta kang Christ, we are new creature. Sa dihang nabaptize ta, na born again ta. The Holy Spirit gatrabaho sa atong kasing-kasing sa paglimpyo. Mao na say nga sometime matingala ta, grabe gyud ang work sa Ginoo. Dili nato siya masabtan how He works in us. Nga matingala ra ka nga, pero God is working gyud individual sa atua. No, dili nato masabtan. Mao nang giingon nga like a wind.
Ang wind, di nimo siya makita, but able siya nga mupalid siya sa tubig, sa dahon, pero di nimo siya makita. That's the work of the Holy Spirit sa dihang na born again ta. Okay, nakuha na to. So, mauna nga, created na ta. Sabihin ako, new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. So, meaning, Jason, bag-o na tang binuhat diha kang Christ. That's why, kung nasabtan na to ni, we are commissioned. Young people, we are commissioned to do the works. That's the purpose why we will have a training. Why? Para mahimo tang disciple sa Ginoo. Di man pwede nga pag-abot nato didto, kinsay mangutana sa ato, kinsa atong sultian, wa ta kabalog kung sa i-share nato. Wa ta kabalog, pangutanon ta, unsay itubag nato. Kay ngano man, wala man ta nakaagi og tuon. That's why, ingon si Jesus Christ, make disciples all nations. Every people, make himuon silang mga students. As much as possible. Kay ngano man, kay importante gyud kaayo nga ma-learn gid nato makahimo tag discussion, masabtan ninyo nga, makuha ninyo ba nga, okay, nani dayong pamaagi. Oh, okay. So napo siya idea nga nindot kay nga pamaagi, nga matimbang-timbang nato, inanion di ay. So, mas masabtan nato ang pulong sa Ginoo kung dili lang sa ato ang isa ka baba ang atong madunggan. O isa lang ka tawo nga nagtuon kung dili lahi-lahi nga mga tao. Dili ka independent, kung dili dependent ka sa work sa inyong tanan sa Ginoo. Okay, mga kigalaan? So, encouragement para sa mga young people. Gingon diri sa 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 verse 21 and 22. Para gid ni sa ato nga mga batan-on. Bisan pag minyo pa ka, basta batan-on ka, applicable pag gid ni sa ato. Bisag tigulang na. Kay bisan daghan kay mga idaran karon, naapagyapon ning youthful lust. Ha? Okay, kung balikan na to ang verse 21, if a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Remember mga kaigalaan nga appeal sa ato ang training. Appeal sa ato ang training ang agriculture. Appeal sa ato ang training daghan kayo tag himuon as kung mahimo tang disciples sa Ginoo. Bisan sa hantod sa atong pagka-apostles para mahimo tang angayan nga gamiton sa Ginoo. Unsaon paggamit sa Ginoo sa atoa nga wala ta dili pa ta na noble, no? Dili pa ta angayan nga ihang gamiton. Ihagid tang i-prepare mga kaigalan by God's grace, no? Ihatang i-prepare. Unya unsay gingon diri sa verse 22, flee also youthful lust, but follow righteousness, faith, charity and peace. Follow gid nato, no? Sundon nato ang pagkamatarong. Mao nang you look at the training of Christ when he was here on earth. Unsay yang training? Wala sa diretso nga sayang pagkabata, diretso siya, but from 30, at the age of 30 ay pa siya nag-start. But it doesn't mean nga limit ra nato diha, no? Kay gihimo manggong sumbanan si Christ. He's an example nganong gihatag na siya nga duration of time nga 30 kay naay purpose ang Ginoo. Kay para mahimo gid siya natong perfect example. Perfect example. Si Timothy wa pa man siya naibod og 30 pero gigamit naman siya sa Ginoo. Wala po naglimit ana. No, kung aya pa gyud ta pagka 30. Pero gipakita diri makaigalaan nga with them that call on the Lord out of pure heart. Ang gamiton sa Ginoo, ang gipang tawag is kita makaigalaan kung andam ta nga padisiplina sa Ginoo diha sa iyahang training. Remember kung na mag-agriculture ta, grabe kakapoy na nga trabaho. Laay kayo, no? Kabalo na mo ana kay ga-garden man mo. Okay? So, that's it mga kaigalaan. Unya, tanan, samtang mahimo na tang ministro mga higala, mahimo na tang magwawali, gipadala na tiya human niya sa ato ang training. Wala nagpasabot na siya nga wala tay struggle. Wala na siya nagpasabot nga ayahay na ang atong kinabuhi. Kundili ang ato ang sanctification o pagkabalaan nga proseso nagpadayon mga kaigsunan. Kay nganuman, adto ta kang Isaias ang nakanindot lang kay naay ibutang sa atua sa Ginoo para mapadayon ang pagputli nato samtang mahimo tang iyahang magbubuhat. Kay iyahatang ginaputli samtang kita nagabuhat. Ngano ang pasyensya, tabantay gyud ka, inigwali nimo, i-reject ka, lambahan ka og pultahan. Grabe na nga pasyensya. Unsay imong ingon, maupay dagdag mensahe, maupay manglamba. Diba? Pwede ta moingon na,
Pero ang people of God nga magdalaan ang mensahe mga kaigalan unsa man, muhilom lang magampo sa hilom. Ang uban muhilag tungod kay sayanga ani nga kalag. Kay ngano, diri sa gospel mga kaigalan, diri nato makita kung unsa ka importante ang kalag. Diri nato makita mga kaigalaan. Dili nato mabati ang importante sa kalag sa panahon kung wala ta kabalo sa gospel ni Christ. Kay ngano man, mao man nimo tuglod nato, the love of God constraineth us. Mao ni gatuklod sa tuag pagbuhat nga saving, gasig kuan gitag soul, importante kay sa tuwa. Kay ngano man, gipakamatian sila ni Christ. Bilbayad nga labaw pa sa bahandi sa kalibutan ang nibayad anang nga kalag. Mao ang dugo ni Christ, kamatayon ni Christ. You see? See, ato ta sa Isaiah kapitulo 6. Mao ni ang nakanindot makaigalaan tungod kay naibutang sa Ginoo sa atua nga para samtang nagabuhat ta adunay purifying nga butang niya sa atua para nga mahimo tang maputli matag adlaw sa atong pagpamuhat. Isaiah kapitulo 6. Nakita na ninyo? Adunay seraphims. It's an angels? Like? Okay. And then diri unto me. Adunay buhi nga baga. Unsa maning baga makaigalan, when you go to the commentary, mao ni siya ang purification nga gibutang sa atua. Okay? In his hand, which he had taken with the tongues from the altar. From the altar. Asa mang altar of burnt offerings? Dito rin ba dito magkuhan? Maghaling? Dito gikan ang coal. Right? Dayon, verse 7. And he laid it upon my mouth and said, Lo, this hath touched thy lips, and thine iniquity is taken away. Na promise mga kaigalaan. Ang work sa Ginoo sa ato while we are working is to take away our sins. Unya, ang sunod nga sumpay, og, and thy sin purge. Also I heard the voice. Mauna day niya itong ingon. Lord, send me. Lord, send me. Kaya nga naman, nasabtan nimo ang yang working power within nga ga-work sa ato sa paglimpyo sa atong kasing-kasing. Kung masabtan na nato na makaigalaan nga siya day ang galimpyo sa ato ang mga kasing-kasing sa atong sala is di gyud ta mag-uol nga imuadto ta didto makaigalaan as long as nasabtan nato yang saving grace. Nasabtan nato. Kay diha man ta gini-purify while nag-work ta. Kaning giingon, halos tanan nga mga minister sa Bible nag-struggle sama ni Isaiah. Kung balikon nimo ni ang Isaiah chapter 6, giingon diri, nagabadlong ko sa mga dautan, sa mga palahubog, sa mga makihilawason, sa mga nagsimba og Dios. Iha din balik din siya sa iyang kaugalingon. Ako pod nagapanulti kog bakak bikinaagi sa akong mga ngabil. Grabe ang humiliation mga kaigalaan. We are the same nature sa atong ginabadlong. Pero ang nakanindot mga kaigalaan tungod kay gi-accept ni Isaiah og naay power nga gihatag sa Ginoo sa iya sa paglimpyo sa iyang kasing-kasing. Og the same gyapon ang himo. Kay numdum ka, mao gihapon ni ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 24 nga niingon siya, O wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death. Nakaingon gihapon si Apostol Pablo. Mauna nga, ayha na ko mawali pagka nang buutan ako. Kanang wa na gyud makita sa ako, which is imposible kay na siya makaigsunan. Kay diha sa atong pag-work, diha ta gina-purify sa Ginoo. Diha ta ginya pinaputli. Tanawa ra gud nang wala tay buhaton, what will happen? Daghan noon kay dautan nga atong panghunahon-naon. No, in idleness, kabantay ka sa sandilo, pag sandilo sa laing nasod. Nabasa na ko ni siya sa katong sa 1888 nga libro ni A.T. Jones nga nagaingon didto nga pag sandilo ihatong gidala nga reference pag atubang niya didto sa Congress. Nga niana siya dito niya, nagtindog siya dito, ang tindog ba dito o galingkod ba ano? Den daghan kay ang Congress ga mao nay mangutanag pinabanat sa imuha. Unya ihatong gidala nga reference. Nga na may nagsandilo nga naguna-una nga mga nasod. So mao din tong iyang gidala. Daghan nagreklamo tungod kay ang mga
Grabe na noon kay nga krimen ang nahitabo sa panahon nga walay trabaho ang mga tawo mga kaigsunan. Kay ang katong mga tambay gabuhat na silag mga butang nga dili maayo. Mag-inom kay wa may work nga para manginabuhi. Inom, idleness is Idleness is a parent of vice. yes. Mao na nga importante giday kayo nga by God's grace naad gid tay himuon. Balance, nag-work ta sa garden and then ga study pud ta. Kay nganuman diha na to ang work sa Ginoo sa to. Ug mao gid nay blueprint sa gitawag og true education mga kaigalan, ang matuod nga edukasyon. Okay? So nakita na to og mahimo tang kahayag sa tibuok kalibutan sa panahon nga nata diha. Nata sa work mga kaigalan. Kay diha man ta ginaputli mahimo tang kahayag sa kalibutan. Agi na mabasa Mateo kapitulo 5 bersikulo 16. Sa gingon diha. Sa gingon, brother boy, mao man imong ganahan nga verse. Let your light so shine before men that they may see your good works and ye may glorify your Father in heaven, which is in heaven. You see mga kaigalaan, mahimo daytang kahayag. So, sa ato pa mga kaigalaan, ikaw, nahimo kang kahayag sa kalibutan, maingon nga si Kristo nag-reflect man ta sa iyang kahayag. Christ is the light of the world, o kita mahimo pud tang kahayag tungod kay kita nagpailalo man kang Kristo nga mao ang tagiya sa kahayag. Just like for example the sun nga ang glory nga naa sa moon is from the sun. It's the same sa tuwa gihapon sa inig mensahe nato mahimo tang kahayag tungod kay ang kahayag ni reflect nganhi kanato. Gikan kang Christ which is siya nga mao ang son of righteousness. Okay? So mao na nga himuon gyud tang kahayag ug himuon pud ta niyang asin. Kung ang asin mawad-an na sa iyahang parat, unsa may pulos niya mga kaigalaan? Wa nay nada. Sama gihapon sa kahoy nga parable ni Christ nga kon ang kahoy gani nga igera ba to yung halimbawa nga kung dili na siya gapamunga putlon siya ug ilabay ug sunugon sa kalayo. Kay ngano man di man siya gapamunga. No, sa dugay na mao na nga dili basihan ang atong pag-adto sa church sa kadugayon, ang gusto sa Ginoo nga mamunga ta. Kay nakakonect man ta kang Christ. Gusto niya nga mamunga ta matag adlaw makaigalan. Mao na iyang gusto nga may tabo. Makita na siya sa Matthew chapter 5 verse 13 nga kita ang asin sa kalibutan. Nga nagahatag og kaparat. Like for example sa inyo sa mga babae ba. Kung ang babae gani mo stop gani siya suot gani og kanang dress nga dili pang babae nga laway siyang tan-awon nga makita sa katilingban, asin pa ba siya didto sa kalibutan? Pareha raman tag practice niya sa kalibutan. Dili na asin sugar na. Imong gipulihan ang asin og sugar bad. Oh, you see? Mao na siya ang lustful nga giingon giingnan ni Paul dito kang Timothy sa 2 Timothy 2:21 and 22 nga hawaon na to ang youthful lust. Di ba? Lahi na to nga panglantaw. Pero ang asin nga gisgutan diri makaigalaan nga ang kamatuoran is nagkinabuhi ilang gihapon ka magdress ka didto lahi gyud ka makaigalaan asin gyud ka sa kalibutan. You see? Unsa may pulos nato nga kung pareha nata sa ilaha, tama sama ra gyud ta sa asin nga wa nay parat. Curious gid sila sa imo. Yes, exactly. So, Na may mga counsels. lahi gyud basta mag-practice ta sa light nga atong na-receive. Kay from the light, mahimong light og mahimong salt. Sabda na to? Gikan sa light nga mao ang sun, nahimong moon. No? From the greater light, the sun of righteousness, ni-reflect sa tuwa ang iyang righteousness, nakita sa tuwa, and then mahimo pud tang salt. Why? Kay sa atong pagka-light, magpabilin kang asin mga kaigalaan. Naagay mga tao nga nibarog pagidiay sa kamatuuran. Wow! Napagiday mga tao nga ingon ani. Nga magsuroy-suroy dito sa balay aron manghatag og message. Napagiday mga tao, nay mga tao nga ma-convert inana. Kay kung tan-aw nimo ang kalibutan karon, dili na kay kakakita og kanang magwali karon. Kay mauna ang kondisyon sa Laodicea mga kaigalaan, init-init bugnaw. Mumensahe karon ugma di na pod.
Pero si Christ ang atong perfect example nga walay panahon nga wala siya nihatag og mensahe ngadto sa kalibutan. You know what? I have an experience. I want to share this to you. Adunay panahon didto mi ato naglahi na ni mama nga to with my child Nem dito mi sa bukid. And then pitos mi ato nga panahon unya nabutang pud sa panahon nga nagpanday sila sa ilang balay then nagtabang ko didto og nagtabang ila kong gi-hire. So pag hire na ako didto magigala naka-share ko sa ilaha sa iyang papa ug sa iyaha. Unya gi-share mi anak ko sa iya. So while ko go work didto ana nagbuhat man ko atog CR sa ilalom gyana. Butang wall diya sa ilalom. Then nag-share mi anak ko sa iya. Ana din siya nga abi nimo Brad. Lahi ra gyud og mag-vegetarian ka og kining dili ka mag-vegetarian ana siya. Kay kami sige man mig-adto og kanang mga kasal bitaw unya na may gakasal nga kanang dili mga Adventist. Okay, singing group nila ginakuan sila kay kuanon pud sila galibre sila og kanang mga ano ba. Ang ilaha lang ana sila pang gasolina, kung muhatag og extra ilaha ra pong dawaton mga inana. So inana ilaha voluntary, mao pud ilang ministry. Oh. Ana dayon siya nga abi nimo Brad, dili mi tuuhan Brad. Sometimes nga moingon mi bitaw nga visit SDA mi di mi mo kaog baboy. Ang mga tao kay muyamid sila. Kay ngano man ang uban dili tanan, muyamid sila dili kay nila ma-appreciate. Kay nganong dili kay nila ma-appreciate tungod kay kanang daghan Adventista nga gakaog baboy. So mao din to nga ni ana din sa pirupog. Moingon bitaw kag vegetarian Brad, lahi gid ang imo lang panglantaw sa imuha. Yes, lahi gid. Hala. Something lahi gid mo. Nganong inana mo ka stricto sa ingon ana? So kay dili naman wala naman sila ipangulipas kay vegetarian gid gulay ra. Wala na sila ikaingon nga naaman lagi kakaog. Wala kay ngano lahi gid siya, peculiar gid siya. Peculiar gid siya pag mayong kag vegetarian. Lahi gid siya sa katilingban. Mao na ang kalainan mga kaigsunan. And by that, mahimo tang witness sa kalibutan. In Acts chapter 22 verse 15 mga kaigsunan. Kindly open your Bible. Nagaingon dire. For thou shalt be his witness unto all men of what thou hast seen and heard. During sa atong time, akong isa maray mga kaigalaan, sa ato ang training sa dihang gitawag ta sa Ginoo. Unsa ang atong nadungog og nakita mahimo tang saksi kung unsa atong gitun-an kay nganuman kung unsa ang atong nakita kang Christ maupoy ang atong kinabuhi nga mapakita nato sa kalibutan. Because there is a power inside of us nga magpurify sa ato which is a saving grace nga magputli ka nato matag adlaw. Og mahimo tang mahigugmaon sa pag-share sa iyang pulong tungod kay iyang grasya, ang iyang salvation, ang plan of salvation gipadayag og klaro nato og able ta makapa-explain sa ilaha nga dili nga sa klaro og tataw nga pagsulti sa kamatuoran sa ilaha. Kay nganuman kung unsa ang atong nadungog og ang atong nakita kang Kristo og sa iyang pulong nga atong nadunggan og maoy ato ang by beholding you may become change and you will become a witness sa tanang tao sa tibuok kalibutan. And hoping and praying nga kitang mga batan-on nga naa diri magpadayon ta sa training bisag unsa kalisod kay maunay pamaagi sa Ginoo sa atoa kay ang iyaha nga muduol sa iyaha o kung niduol ta sa iyaha musubmit ta kung unsay gusto niya nga buhaton sa atoa dili kay pagkaabot sa trial unsay atong ingon Lord dili man day sayon di nako ayaw stop makaigalan. Kapoy man day kaayon. Ayaw. Kay nganuman, mauna ang pamagi sa Ginoo. Niabot na sa akong kinabuhi. Nga murag grabe na gyud kalisod. Musulod na kag trabaho parang mabuhi ka. Sometimes mo give up na ka, lisura aning kinabuhi Lami kayo mag-backslide kay ngano. Free kay ka manarbaho, dagko kag income. Pag Sabat, trabaho ra gyapon ka na kay income. Pero by God's grace mga kaigalaan, ayaw lang yung stop. Kay i-reveal lagi. Diha pagid ang process. Kay God can't work sa atua as long as andam na ka magpadisiplina sa iyaha. Young people, ang training sa atubangan ni Kristo dili basta-basta. Naduna sila mga panahon nga wala sila'y kaon. Nibiya ba ang apostolis sa ilaha? Iyaha wala. Because they know nga ang salvation na kang Christ. Nasabtan nila nga diha maghari si Christ ug mukuyog ug muuban kanila. Ug maingon man usab kanato. Sa pagbalik ni Christ, siya muuban na unya kanato diri sa bag-ong langit ug bag-ong yuta human sa 1,000 years nga vacation sa heaven.
And I hope and I pray nga uban sa grasya sa Ginoo nga maghatag ka natog power nga mo go forward og dalaygon ang Dios niining kaudtuhon og happy Sabbath kanatong tanan.